Ako si Rain. Ginaingon, way maguba nga relasyon kung way mo enter nga mga bigaon. Mauni ang nahitabo sa kong kinabuhi nga di na ko mahimong mahikalimtan. Uy. Nganong nakurat man ka nga nibagti ang imo cellphone? Nganong day magkurat ko? Big deal na lang ginan nimo rin? Nino ti kagraso no? Lain ko kag tinanawan ako. Mura lagi ka guilty. Guilty ba? Nang gi-off na nimo. Gitubag unta to nimo aron mahibaw kog kinstong nanawag nimo. Sa muka nimo rin, ay? Hala kay. Walk out pa. Masakpan na ti ka Denver. Nagbinuang gani ka sa atong kaminyoon. Di ka lang magmahay. Dili bagiinan lang di ka. Nga dili ka manawag na ako. Paabuta nga kayo unang manawag nimo, sugar. Nasuko ka? Aw, huwag mo ko masuko, sugar. Sig nasuko yun na siya pa. Ay, wala lagi. Sorry na. Sabto ko, sugar. Dili ba? Nagsabot naman tabahin, ana. Aw, sa madugay madali bay, masakpan yun kang rin. May griki. Di lang untaw eh. Kaya di ko gusto nga masamok ang pagpuyo ni Rin bay. Naaram day na. Nya, anong inter magana? Nada, sungog. Ay, we. Di nakabata bay. Nibaw kag yun, unsay mahimong resulta kung magbisyo ka. Maluoy man po kung makibuwag ni sugar ba yun. Aw, pangitag nindot nga rason, nga magkalingkawas ka ng bayhana. Kay na, sa akong naibawan, umrikir ng bayhana. Daghan na nagiguba nga relasyon. Manihapon na ta, Denver. Busog ko. Di lang ka ni kaon. Sa trabahoan god. Nagpahibaon ta ka nga di ka mukaon dinhi aron di ko maghago sa pagluto. Gutom na kaayo pero gipaabot ka aron magkadtungan tagpanihapon. Sorry, Ring. Kini magud sugar. Hindi mo magpabalibad. Paitas ang bayhana, uy. Gana kay murag dry na si Denver ni mo, nagbisyo na siya, girl. Simba ko kada dahon no. Ay, simpak ko good town. Panidi na, oy. Mga liyok sa mga bana mo, bisyo na, si Aro. Why kay wife instinct diha nga may kabet ng imong bana? Denver, namata ka pa day. Rin, tukan ako. Ay, Tukan na lagi ko. ba? Tukan na lagi ko. Gusto man ka rin. Ang samay. Ako sa mood. Sige, hikap ano eh. Nga, di makaingon anak. Karuhi ko no kupi. Marago na makay kanan ako. Di makaingon ini. Kada abot di mo gikas trabaho mo, diretso kagigda. Dagan ang hikayon nga dili ka manihapon din sa ato. Bisag igutom na ko pero nakuwat ko nimo kay gusto na ko nga magdungan tagkaon. Nausap ka na kid Denver. Usa ba na nakailain? Sultihi ko! Silain ba? Ayaw patang pumasangil siya rin. Oh, nasuko mo ka? Guilty ka? Kahit kaayos nang nakasakay taxi, uy. Oh. Sugar? Denver? Kinsa nang laki ang kuyog? Kinsa na? Akong cousin. Akong igagaw. Tinuod ang isulti bay? Hoy! Hoy! Ayaw na magbiya, hoy! Sus, Denver. Ay, basag di na lang to. Sulti ko kinsa tong laki ha. Nga kadungan ni mo kinaog sa taksi. Tubag ako, sugar! Imo tong laki? Ha? Oh, ako tong laki. Ngano, nagselos ka? May magbanat ka. Kapit lang ko ni mo, Denver. Sugar?
kahumot, ha? Naligo ko kay singot kay ko ganina nga nag-arrange sa sala. Bibi. Ay, huy, matumpak ko pa. Tay pasak, kay mag-ilis pa ko. Imong gituyo ang magtapis kag tuwalya, no? Nga nisod din sa tong kwarto. Gituyo ba, uy? Nakainom ka? Nanimaha ko ba kong beer o bino? Uy, Denver. Nakalitan ko yun. Nagharap-harap pa ni. Denver. Anong sagpak mo, ha? Kinayaran ko nagpalabi na mo din, he. Kadugay pa ni mong nagkausan. Nga no? Itupsan ka sa mga asawa, ha? Ikarabay tupsan sa laing lalaki, ha? Oh. Ayaw kalimot sugar. Kabit lang tika. Denver, Di ba? Mamani mong pungyang nangutana ko. Kinsa tong lalaki ngayong kauban? Ha? Ig-agaw pa. Ig-akugaw. O sige! Kay dili ka na makakita na ko sugar. Wag yun tuyo Nagkasugat mi ni Denver. Ninigas imong banay ko. Baya, doon na may kagako sa restaurant. Unsa pa? Timing kayo. Dito mi mga ons mamari mo. Wa yung may makapugong, uy. Kami mo'y nauwaw, bangag sa ilong. Namiya na yan mis mamari mo sa restaurant, uy. Unsa nang orasa ron, Denver? Nagmata pa di ka rin? Lami? Ha? Unsay lami? Lami ang pagkaon nga inyong gikaon? Rain? Unsay... Mismo akong ginikanan ang nakakita ni mo sa imong babae. Nagkakos pa musod sa restaurant. Wauroy mo mauwaw, no? Nga doon daghang tao nga nangaon, nakakita ninyo? Rain. Sorry. Let me explain. Explain? Ha? Wa ka na'y angay nga explain, Denver. Klaro na kay na mabay ka. Wa mo'y kalainan sa imong igsuon. Kaliwat kina ninyo ang himabay. Di matagbaw sa asawa. Sige. Hilak kay ngayon rin. Aron mo rin sa maayo. Ang lugang mong gibati sa indugan. Girl, bakit man Samtang buhi pa ka. Ang mga bigaon. Tunayoy magba nga relasyon. Manina. Kanang kabit sa imong babae, girl. Ay, kanang kabit sa imong laki, girl. Sumbana. Buhataw yun ang tanan niya. Nga bibiyaan ka, porbida, no? Mao nga, himuasang kabit ang imong self, ha? Sex mo sa Denver. Act like a mistress. Gibuhat ko ang gitambag sa bayot kong amigo nga si Dahunog. Tuit man, gibiyaan ni Denver ang iyang babae ug nagbinuotan na siya. Sakto si Dahunog. Kung mag-sex mi ni Denver, act like a mistress ko no, ede, mo sa akong gibuhat. Mao kato mga kasama ang kaagi ni Rain. Diniling tulumanon. What's the style? Act like a mistress is style.